Tulisan day mo? Wah, boss. Ako ang tulis inyo. May Wah, hubo. Wah, boss. Ay, boss. Ay, kung tulis sa boss. Hubo. Hubo. Kwartab kayo. Kung tulis niyo, boss. Ako man nagtulis niyo, boss. Sus, kaya titing eh. Tatao lagi sa pinaabot eh. Dugay kay mananap yun. Asa na ka to? Hangin na magisanan? Gayas po, amas. Yawan sa tani mo eh. Kisa may paabot mo. Mura magkakit. Hit manikuan. Duterte. Kisa may paabot mo, ah. Tapako. Ako rin paabot kayo nun. Ay, wag siya klaro pa. Anong po? Hindi. Natay, hindi ko na makapriso na nato. Kisa may presyon. Ayaw, sa tanis purong gidi yung klaro mo na yan. Natay mga priso. Nasaan eh? Ay, basta agad na ako. Masih mga kuha na to. Oo, paabot ka ba ng bukan? Ako kayo. Nama kayo kayo. Wa man na kamuhaan. Oo, ay. Sa gawin na kamuhaan. Kita na duha. Oo, ba, pare. Grabe binasa. Grabe daw. Grabe itong binasa gid eh. Dito daw gas buangan gid. So, Korte pa mo hap. Grabe jud. Grabe binasa. Muli na ko kay mupalit ko bugas sa mua. Kay watoy bugas. Grabe binasa ning adlaw ron eh. Oh, grabe gid. Lami ay pamaypay ay. Ari lang paabot lagi. Oh, menulis ron. Oh, mo na tungkon. Katos gison. Na, Na madasonan ang bungan na. Kibaw mo kung ari mo agi kay am ko nabuntag. magkakang dali sa kon. Ato at nan. Oh, dali dan. Masig mo. Kinain nakasusi na ko mga daogag kisanan ato. Ako na. Ha, may ba porong ka di ka maklaro imong Wala na. naong. Ano di? Ikaw kay panulis ha. Huwag kayo manulis kaya. Natsiri ka ng tulong. Kadlok mga nga. Kadlok lawas por buya po. Makaabot na dili. Ari to. Ari na to. Mga Buti gani, ko lang oh. yanan. Oh. Bato dito na may mga error dito ari dire yaw. Mag-aaral gil ko. Dami na pa nung katupuan. Ano ba Ang buhang yun. Bulok Ano na gani? Grabe, binasa na itong kuha na day. Katong tangil nga akong gidaga. Gra, epektibuham dito day. Grabe. Sus. Ilang kay sunod, mubalik na sa ko dito. Kay karon mauli sa kusmo kay mupalit ko bugas. Hala. Grabe jud daw gagid. Sige lagi mo ko lagi. Abis na. Paabotan eh. Wala pa magdoong siguro wala. Siguro lili ko diri. Wala man sa kondo. Paabot lang kon. Sige ka magdali. Lagi ya. Tulis lagi to ron. Padong lagi nga rin. Tere. Padong naglakaw na rin. Kay bahalag ko ana. Kuha kwarta. Kuha ang ginako kayo. Isa largo kay. Taog ka na kita sa bangan. Oh, mabisa na akong kuhan. Plano kita. Mo agi. Kaya sa ko paabot eh. Dugay kayo. Apit naman yung mga oras sa busin kuhan. Abot mo ayun. Kinitig kaniting. Mauna na nagunting. Yan eh. Paningutam ko ni kuhan. Pernadong lili ali ya murag. Oh. Tingnan natin. Nalibong natin. Oh. Padong nga rin. Siguro agrang matulis ng kwarta kay. Manugal sa kita mo manugal din sa palit bangan. Okay na. Kita sa manugal. Itong hindi na rin. Sige. Atalo ato diri kay ari ram na padong ron. Hindi. Kargo ang tulis ha. Oo lagi. Paabot ta. Ay kay pala kita sa bukid kita ang tanan. Oo. Pero na kay padong na. Ako ni para di tayo mailahanan eh. Purong. Ano na kupurong na. Labuti. Kaning mga daugan kapalit sa taw bugas. Sus. Jay. Puro magnay duha ka tao. Puro nanagos mahugan ni oh. Klaro kayo kaning ako'y may gikuan ani kay abi kay na ako'y kwarta. Tulis may tirada ani. Ako nilipaton ako ning ato ko sluyo agi. Pero kapan sa wa am ko'y armas. Nindot kayo ako'y teknik. Magngita lang kong kahoy. Tumuo na birada na ko nila ron. Ari ko agi kilid agi. Lipaton ko ng mga klaro kay mga tulisan kay mga naong. Sus, kanang gahubo lang daan, gapurong. Sus, grabe tulisanag naong. Anugog di kapatay. Kamu ha? Kung naniid magani mo, matad pa dispin niya do. Sige, ari ko skilid agi. Lipaton ako. Kwarta na niti. Kwarta na ni. Yo, ini kwarta na lagi. Kwarta ni. Salamat. Katulis na ni. Pantiting, dong ang tinga. Gi. Uy. Wa ang ting. Wa gid ay. Tulis wa gid. Tulis niya. Tulis, ay gliyok. Tulis. Tulis ha.
Ni, tulis ay gliyok. Sandig. Wah, bos. Kamu tulisan deh mo. Wah, bos. Ako mo tulisin nyo. Wah, Hubo. Wah, bos. Ayo, bos. Ayo, tulis sa bos. Tulis ni bos. Ako tulis ni mo, bos. Sabi bos, ay. Sus, kuha na ning short. Kuha na ni. Ano dito na bos? Ano dito ako shot, bos? Ako na tulis ni mo, bos. At ka, di ba? Malasa. Bisi ako na tulis. Eh, God.